Daghan ang nangita og Viva Magenta nga color sa mga sinina sanglit kini ang ilang isuot sa pagsugat sa bagong tuig. Ang Viva Magenta ang napiling Pantone color para sa tuig 2023. Busa gituuhan sa ubang mga Dabawenyo nga mahimo silang suwerte sa pagsuot niini. Apan ang problema, gamay pa lang ang stock sa magenta nga color. Si Regine Lanuza sa report. Viva Magenta, mao ka na ang napiling Pantone color alang sa tuig 2023. Nagasimbolo kini og kaisog og walay kahadlok. Busa, feeling powerful og empowered ang magsuot og Viva Magenta. Nagahatag sab kini og malipayon og malaumon nga vibes nga perfect sa pagsugat sa sunod tuig. Sanglit sunod sa usang ubang mga Pinoy, daghan na ang nangita og masuot nga Viva Magenta ang color. Apan dinhi sa Davao City, wala pa kaayo stock sa Viva Magenta. Busa, dunay idea ang negosyanteng si Francis Casillones. Nag-display na kini og mga printed t-shirt nga dunay nakasulat nga Welcome 2023, Happy New Year. Dunay say shirts nga dunay print nga mga rabbit. Kay Year of the Rabbit ang 2023. Sumala niya, daghan na sab ang namalit og sagad usa ka pamilya gayud ang mamalit. Ang sa mga pagmasa naman ta. So, ang ato ang pinakadako nga size nga sizes na XL 285 lang. Samtang dinhi sa usa ka dakong mall sa Ecoland Davao City, nagsugod da og display sa ilang mga panindang sanina nga kulay magenta o dunay shade nga magenta kay daghan na sab sa ilang customer ang nangita niini. Usa na dinhi si Julian Bulacan. Kauban ang iyang inahan og igsuon, nangita na kini og mga pang-OOTD nga ilang suuton sa pagsugat sa bagong tuig. Yes po, yung buong family namin parang we have tradition na i-follow. Parang superstitious po yung family namin. Nangandam na sabang mga malls ug mga pampaswerte sa umaabot ni Year of the Rabbit. Ang rabbit sa Chinese culture gikonsidrang pinakaswerte sa 12 ka mga hayop. Nagsimbolo kini ug kaluoy, kaambong ug kaanyag. Regine Lanuza para sa Bayan.